Sing! Sing! Oh, Mads! Saman, balita ka ba? Karon kuno ang madawat karon sa kuan. Ayuda. Ah, mao ba? Wala kay balo. Karon di ay? Oo, karon daw. Time pa nga nang nagduk-duk-duk-duk man kadiha. Extra kong panday karon Mads kay may na lang panood-an din. Ayo. Ay, naana Mads. Mauna na siya. Mauna. Mo yung balay ni Lusing? Lusing para Lusing? Ay, te, ikaw ba si Lusing? Oo, ako. Ay, salamat. Matagaan na dyan kong ayuda. Ah, sige pa, pakipirma lang sa ako, ani, ha? Sige, salamat. Dere mo. Daghan kayong salamat. Nakadawat na dyan kong ayuda. Uy, napagi sardinas. Daghan kayong salamat. Dako na kayo ng tabang sa amo ang pamilya ba? Napod ay ka diri, Chisi, tamang-tama. Arang mahatag na po ako sa imong ayud. Ah, sige. Arang dili na ka mahago ato sa balay. Dako ba kay itong balay? Basta hindi ta makita dito. Pero may sa anyway. Ah, sige. Kami be. $8K na ha, gikan na sa gobyerno. Hala, salamat kaayo. Dako ani, uy. Dako kayo ni. Time sa. Anong ako isa ka kilong bugas sa kasardinas? Nganong si Chisi nganong cash man na 8,000? Gibinuangan ko ninyo? Ani man good ni Lusing. Sige, explain it to me. Si Chisi butante. Daghan ko siya kaila sa DSWD. Mao nang natagaan siya og 8K. Ikaw Lusing, di ba dili ka butante? Mao day na rules sa ayuda. Kinahanglan nimo butante para matabangan. Kinahanglan daghang kag kaila sa DSWD aron tabangan ka. Mao ba? Kung kinsa pa tong mga taong kinahanglan og tabang dili ninyo tabangan. Tapos gipalabi ninyo ang mga taong katulad ningon ana. Di madyayo na sige kasuko diha bi. Di imuha na ni 1,000. Ayaw na sige kasuko. O tan-awa. Tagaan yung ka ni Chisi. Yung anak siya kabuutan. Ah, ganon. So ako ang dautan. So unsa? Wala mo plano manlakaw do ha? Ha? Gigigil ako eh. Ginigigil niyo akong dalawa. Unsa? Ano ko relax lang Lusing. Uy, relax ba? Nakakagigil kayo ba ha? Nangigigil ako sa inyo eh oh.